Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa WAD Mindanao. Speedboat nga gisakyan sa mayor sa Haji Mutamad Basilan nasunog sa Zamboanga City. Mayor luwas apan napulo ka kaubang sakay samdan. Lalaki nga namakak og report sa kapulisan nga gi-hold up daw sa Samal Island gidakop. Pipila ka rice retailer sa Davao City nang hinaot nga masiguro sa Department of Agriculture nga dili maapektuhan ang mga mag-uuma sa pagbaligya og 20 pesos per kilo nga bugas sa gobyerno. Pipila ka mga residente sa Barangay 9A sa Davao City gireklamo ang mga nagapataka og labay og basura daplin sa kalsada. Unsa kahay aksyon sa barangay? Og precinct finder sa COMELEC mamahimo nang ma-access karon online.